mas mikusog pa ang Bagyong Egay samtang padayon nga naglihok sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Giisa sa PAGASA ang wind signal number 2 ug number 1 sa daghang lugar sa Luzon. Katapusang nasigpatan ang mata sa Typhoon Egay sa gilay-on nga 525 kilometers Sidlakan sa Baler, Aurora. Nagdala kini sa gikusgon sa hangin nga 150 kilometers per hour ug paghaguros nga 185 kilometers per hour. Hinay kini nga naglihok pakasadpan. Sa latest forecast track sa PAGASA, gipaabot kini nga magpaduol sa Luzon. Posible kini nga mutabok sa Luzon Strait ug hayan muigo ug muagi haduol sa Babuyan Islands o Batanes area ugma sa gabii hangtod sa Miyerkules sa hapon. Kung magpabilin ang paglihok, posible kini nga mugawas sa par sa Huwebes. Padayon usab nga magpauwan ang hanging habagat ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, adunay pag-uwan sa Cebu, Bohol, Samar ug Leyte provinces. Posible ang pag-uwan sa ubang lugar, busa, mangandam sa hulga sa baha ug landslide. Uwanon usab ang ubang bahin sa nasod, apil na ang Western Visayas, Luzon ug Mindanao.